dito, mga hintil na ay baboy. Ayaw ko pa yung kasamot anak. Ayaw niyo ko pagpapatuloy. Ayaw ko patuhan nga. Ayaw ko patuhan. Ayaw ko pagtuhan. Kung gisulti na ni San Pablo dito sa Israel, tinuod ka. Pero kay Ingon kami Korinto. Ano Korinto 10:5? Kadali lang. Korinto. Wala man ko supak ang Korinto hintil na. Kadali lang. Wala ko sa grace. Wala ko supak kanina ng Korinto 10:5. Kaya nga ningon sa Pablo makakaon mo sa bisan isang karni. Kadali lang. Kay kung sa Hudiyo pa na, dritso ra niya na makakaon mo gawa sa baboy. Uno Korinto. Pero dapat na uno Korinto na. Korinto 10:5. Ano yung ano problema niya? Magtarong. Ingon diri no. Hermeneutics. Nindot ni tagaan og tawag ining reaksyon sa hinungdan nga ang mga defensor katoliko, mga sir ug mga ma'am, na ay dako nga makuha ni ining maong argumento between Katoliko ug Sabadista. Actually si Richard Lagumbay ning Katoliko nga ni adinhi. And si Richard Lagumbay man gud equipped sa tawag ining logical argument So mo nang dili basta-basta nga mailad-ilad lang sa mga puntos or mga termino ang gigamit sa mga ebidensyang gipresent. So dinhi ang ilahang gilalisan ang 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 25. Siguro ang argumento ini sa mga Sabadista nga kanang 1 Corinto 10:25 wala di daw i-appeal ang karne sa baboy. And at the same time argumento pod ni Sir Richard Lagumbay okay lang unta kung tawag ining gisulat na sa Israel kay specific gyud gina-particularize gyud ang mga butang nga dili pwedeng kaunon based sa ilahang tawag ining balaod. Pero sa San Pablo nagsulat dito mas Corinto. So naay duha ka butang nga bantayan nato ining tawag ining argumentuhan. Number 1 is ang historical background. Historical and kana bitong background sa environment sa panahon nga nagsulat ang mga apostol. Mo tong gingon kanina ni Sir Richel nga walay hermeneutics or walay tama nga tools of interpretation ang Sabadista nagkutlo-kutlog nakasulat sa Biblia pero wa kasabot kung unsa ang iyahang gibasa. So kung tanaw nato ang setup or environment o ang lugar nga gisulatan ni San Pablo dili man tawag anang Jewish nation for example Israel, Jerusalem, dili ang gisulatan niya taga Corinto o niya hintil. So sa mga hintil manggod is wala sila samang balaod sama sa mga Hudyo nga dili ka magkaon sa karning baboy. And at the same time, at that time pod na apil mga question kay gusto manggod sa mga Hudyo at that time. Kung imo tan-aw ng Council of Jerusalem sa Acts chapter 15, gusto nila nga ang tanang ma-convert pagka-Kristiyano ilahang i-Judaize. Buti pasabot pasundon gyapon nila sa balaod ni Moises. So karon ang sa Council of Jerusalem makita nato nga ang mga apostol dili mo uyon ana. Nga naman, kaya naman tas panahong Kristo, di naman ta higot. Wala naman ta gihigot or kanang naka-tali or kung sa kulong sa balaod. Nga naman, gipagawas naman ta ni Kristo sa balaod. Kaya ang kaluwasan, dili naman tungod sa balaod, kung dili tungod sa grasya ni Kristo, dito giula sa krus. Magpulos lang ang maong balaod kung kita nga nagatuman ni ana, nakabaton og grasya sa iyang kamatayon. So mo nag-iingon sa Acts chapter 15. So sa stand ni San Pablo nga isa sa mga kanibitong defender ana nga panahon concerning sa kanang dili pagsunod sa mga hintil sa Judaic law. Same gihapon ang iyang concept sa iyang pagsulat sa mga taga-Korinto. Kano man kinami mga Hudyo nga gusto nila nga pasundon gihapon sa balaod ni Moises ang mga hintil nga mamahimong tawag ini nga Kristiyano. Nga nasulti San Pablo nga makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya sa merkado. And at the same time, second point, mga sir ug mga ma'am, ang kaduhang punto din tama ng argumento na si Richel. Actually, sa mga defensor Katoliko is dako ni siya nga kuan Actually, na isa ka video pero dili na ko tagaan og reaction kay magamit sa tanang panahon. Magamit sa kuan pa sa mga argumento. Kita nga mga nagtuon, makitaan nato ba ang mga puntos ba? Kini nga second point sa video, kung sa kuan pa ba twist of words ba ang gigamit sa 1 Corinto chapter 10 verse 25 based sa argument na gi-present both sides, Katoliko ug Seventh-day Adventist. So sa Katoliko kay hintil man understood
kanang argument of tawag ini common sense ba. Kay hintil man, so sa ila walay gitawag og bawal-bawal nga mga karne. At the same time sa ilaha kay wala may bawal-bawal nga karne, ginabaligya gyud na ang karne sa baboy. O kay bisan gani ang mga Hudyo kaniadto imposible man na nga naay nagbuhi og baboy sa ilang lugar, imposible man ang ila ng idaro. Dili na pwede ila gyud nang tawag ining magkaunon. So sa mga hintil, lagi na karne sa baboy dito kay kung gisulat pa na dito sa gitawag og mga Hudyo, i-specify gyud na ni St. Paul. Ngano man kay usa ka gitawag og religious and state law ang dili pagkaon sa karne sa baboy dito sa gitawag og Israel. So tama tong giingon ni tawag ini nga San Pablo nga as in si Richel. Tama tong giingon ni si Richel nga kung wala pay apil ang baboy ini, okay, dapat musulti unta si San Pablo nga makahimo kamo sa pagkaon bisag unsang karne gawas lamang sa baboy. Ngano magkabalugod sila San Pablo anak ug sa ilang audience at the time. So kung sa Israel pa tinuod ang ilang interpretation pero kay gisulat man didto sa tawag ining 1 Corinto, sa Corinto din syempre ang Corinto is hintil man, so naturalmente klaro gid na nga gisugo sa mga apostol nga magkaon pwede makakaon ni anang maong gitawag og mga pagkauna. And sumala pa na St. Paul sa mga taga-Roma, ingon pa niya ang pagkaon dili man na mo'y makapalangit na to, dili man na mo'y makapaduol na to sa langit. Uwa po na ilabot sa gitawag og kaluwasan. So ingon ana ang teolohiya ni San Pablo nga nagpresent na sa 1 Corinto. So kani mga defensor katoliko, kuan ninyo, tawag ining isa-isahan ninyong argumento ni si Richel, makita ninyo ang mga puntos nga di katingog ang kalaban og magamit nato.